As we look ahead to One Voice 27, we're not just preparing for an event, we're preparing for a message. Mensahe nga kinahanglang madunggan sa tibuok kalibutan. Ug sentro ni ining mensahe, way lain kundili si Jesus. Ang iyang pag-anhi, ang iyang misyon ug ang duol na kaayo niyang pagbalik. Hinungdan nga importante kayo ang books of Daniel and Revelation. Dili kay talinghaga kini og mga simbolo aron kutaw ng imong kalibog. They are prophetic roadmaps. Tabang kini aron atong hisabtan kung giunsa sa Dios paglatid ang kasaysayan. Giunsa niya kaniadto pagbutyag si Jesus ingon nga Mesiyas ug unsaon niya pagtanyag si Jesus ingon nga manluluwas og hari sa dili madugay. Gipakita ni Daniel nga ang Dios may pagbulutan sa mga gingharian, kutay sa panahon ug mga panghitabo. Gitumbok niini ang umalabot, lagbas sa propesiya ngadto sa pag-anhi ni Kristo sa unang higayon. And Revelation builds on that foundation. Diin gipaila si Jesus dili lamang ingon nga korderong gihalan, kundi ingon nga hari nga muanhi pag-usab. Kining duha ka basahon mo'y angkla sa atong pagtuo. Pahinumdom nga ang kasaysayan dili sulagma, paingon kini sa katapusan nga gibutan sa Dios. So as we journey toward One Voice 27, ang pagtuon sa basahon sa Daniel ug pinadayag kinahanglanon kaayo. Kay kung tin-aw ang atong pagsabot sa tagna, mas tin-aw sab ang atong pag-aninag kang Hesus. Ug kung mas nailhan na nato si Jesus, mas dasig ang atong pagmantala kaniya ngadto sa kalibutan nga nagpaabot. So, please join me as we study devotionally the books of Daniel and Revelation in the next episodes. See you!